Greetings to you all, our viewers, fans, and supporters. My name is Mark John. Just call me Pastor Jacob. Ako sa dili pa ko magapaambit sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang akong topic may tungod sa show your love. Kung aduna ka mo'y mga Biblia, makita kini sa John 14:15 nga nagaingon. Akong pagbasahon. If you love me, you will obey my commandments. Praise God, hallelujah. Pagkaanindot sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang akong hisgutan kay kinsa ka magpakita sa imong gugma. Ug unsaon nimo pagpakita sa imong gugma? Ug unsa ang maganti nga imong makuha kung ipakita nimo ang imong gugma sa atong buhi nga Dios. Una, mga kaigsunan, ipakita nimo yung gugma sa atong buhi nga Dios nga pinaagi sa imong pagtuo sa tanan nimong kusog, mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Mga igsoon ko diha ni Kristo, asa ka ba nahigugma sa imong uyab, sa imong asawa, sa imong bana, sa imong igsoon, o sa imong mama ug papa, o sa mga nahigugma kanimo? Praise God, hallelujah. Yes, you can show your love to them. Adunay usa ka tawo nga nagpakamatay sa krus. Alang kanimo ug alang kanato. Mao kini si Kristo. Siya gihatag sa atong buhi nga Dios aron kita mapasaylo, maluwas ug aron kita dili malaglag. Ingana kadako ang gugma sa Dios kanato. Praise God, Jesus, hallelujah, thank you Lord. Mao nga gigugma ang Dios labaw sa bisan kinsa, labaw pa sa gigugma niimo niining kalibutana. Hallelujah, praise God. Unsaon nimo pagpakita sa imong gugma kaniya? Sumala sa atong gibasa sa John 14:15 nga nagaingon, kun kamo nahigugma kanako, bantay ang akong mga kasuguan. Praise God, hallelujah. So sa English pa, mga kaigsunan, keep the commandments of God. Daghan kayo mga sugo ang Dios. Akong pagbasahon sa Mark 12:30-31. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Praise God. The second most important, the commandment is this: love your neighbor as you love yourself. Praise God, hallelujah. Pagkanindot sa atong pulong sa atong buhi nga Dios, ang pasabot ani akong nasabtan sa Mark 12:30 nga kinahanglan higugmaon nimo ang Ginoo nga sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kusog, sa tibok nimong nahuna, sa tibok nimong kalag ug espiritu. So ang Mark 12:31 akong nasabtan is kinahanglan bisa pa man sa kining kaaway nimo o sa silingan nga nag-away mo, kinahanglan igsuonan nga kinahanglan nimo nga higugmaon gyapon nimo siya biska pa man gyang gipasakitan kaniya. Praise God, hallelujah. Thank you Lord. Praise God, hallelujah. So alang sa mga kabataan, na ako'y bersikulo kaninyo. Makita kini sa Efeso 6:1-2. Akong pagbasahon. Children, if you obey your parents, children, it is your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Respect your father and mother is the first commandment that has a promise added. Praise God, hallelujah. Pagkanindot sa pulong sa atong buhi nga Dios, kinahanglan diay ang mga kabataan sama kanako. Kinahanglan nga imuhang tumanon ang sugo sa imong mama o papa o sa bisan kinsa aron kita mga igsunan magpuyo ta ining kalibutan nga madugay. O kinahanglan pud diay nga respeto nimo ang imong mama o papa kay siya man ang nagbuhi kanimo o nagpadako kanimo. Praise God, hallelujah. Napakita na ba nimo ang imong gugma sa Dios igsoon? Kung wala pa, ipakita na karon. Keep and obey His commandments
and you will enjoy the rewards in Jesus' name. Please, if you are blessed, support me and my ministry, and God will bless you. Thank you. God bless you. Amen. Palakpakan natin si Pastor Jacob. Wow, praise God. So I believe na nabiblessed kayo. So don't forget to support Jacob and support the ministry in the mighty name of Jesus for only 120 load, or you can just click the support button now. And God will bless you here on earth o maingon man sa langit sa pangalan ni Jesus. More grace, Jacob. God bless you. Thank you so much. Can you say bye-bye to them? Bye-bye. Bye-bye. See you again.